Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay ang naong sa kong anak. Malipayon kay si Denise siyang picture. Mura sige hago og maayo unya gikuhaan og picture. JR, kano sa pamag-anak ko magakusog balik anak. Kimingaw na kay ko nimo. Pero, nganong kini man ang gigamit ni Andrew sa iyang cellphone na picture? Nganong dili man ang iyang hitsura? Kanindot nang igakos na JR. Mo din sa tutong pagkabo sa dili ang butang. Maghilang. Dili ko mangawat og kwarta, no? Manguwam na ko ng imong cellphone. Way signal din eh. Dili ka ba kapanawag sa layo? Unsa? Busa, ibalik na akong cellphone sa bag. Kay di na siya gamitin sa isla karon. Gidadanti ka ba yabas? Basig ganahan ka mukhaon. Ikaw rin kaon, anak. Kung ganahan ka. Ayaw na lang pagminal dito. Nganong ang picture sa kong anak ang gihimo nimong screensaver sa imong cellphone? Tuon kay gusto kong doon na inosenteng hitsura ang akong cellphone. Pampaswerte. O giswerte ka na ba? Gamay. Kung makatawag ka pa, kinsa magid ang una mong tawagon? Si Alex ba? Dili mahitabong si Alex. Kung mo, kinsa man? Si Carla. Aron mahibaw ko sa kahimtang sa akong anak. Nahibaw ko na bala ka kan GR. O sige, o kaya diya sa ilawom kayo. Kabahin sa kumbahag. Tayo mga pictures ni GR diha. Pwede na, magkatambal si mong kamingaw. O gambi na akong cellphone. O. Ay kas kong nasakpan di ka. Nahibaw kong nauwaw ka na ko karon. Pero, okay lang na. Inanin ako nakadawat sa batasan mo. Kung manulti ka, murag tautan na lang gid ko. Huwag ko magsulti nga dautan ka. Maldita ka lang. Pero, madara, Nganong imo magit kong sungugon? wa ta ka sunguga. Gisulti na ako ang gusto ko isulti. O sige, tanawan ang mga retrato sa mong anak diha. Maglakot ginisultihan ng tawana. Akong tanawon sa ilaham sa baga. Kung tinuod bang iyang giingon nga may mga retrato kini sa akong anak. Ni ay kaming album. Ni ay nga ni chair sa ibabaw. Uy, kang JR kini mga litrato ang niya sa sod. Ug dunay pizza kung kano sa siya nakuha. Iya ra kining litrato tanan. Naiusa nga. Naiusa nga naapil si Andrew. Oh. Nakapa siyang dukang si JR nga natog. Natog silang duha. Gigakos nik maayo si JR. Ug si JR sa
nagkakos niya. Kanindot nilang tanaw na. Si Alex, wa sakad makapuhat ini kang JR. Pero si Andrew, nga bang nakailakman ko nga nagtanaw ining mong litrato. Maayo kay nakatugog mayos Carla. Kinahanglang matawgan ko sa buboy. Ah. Carla, malas yung katay. Kung tunay nagsugo ni mo si mong pagpatulan ako. Ah. Hello, Boboy. Pangandam niya. Kinahanglang masundan mo si Carla kung asa siya pauli karon. Oh, kinahanglan madumduman mo iyang gipuyan. Aron sayon ra siyang signiton kung kinahanglanon na nako siya. Tan, kapuyan na balik ang payag. Pagkamaupanday ka po kung magpanday-panday. Oh. Uy. Naman na day kag tanaw sa litrato si mong anak. Salamat Sa unsa? sa imong paghago ko ang retrato sa akong anak. Dili ako nagkugi anak. Si Carla may angin nimong pasalamatan. Kay siya maski pang picture ni GR. Huwag yang ibutang sa album. Abi mo, swerte ko nga si Carla ang nahimo na kong personal secretary. Kay kinasing-kasing siyang mutabaho. Nahibaw ko. Ami kami si Carla. Tod. Mayo kay nagkaunaw na kagpasalamat ako. Kaya kung gida ang album sa picture ni GR. Pero, anong naghilak man ka? Wa man. Unya, walay sul sa kubagdaan ng album din sa isla. Ha? Unsay suhol? Mangayo kag suhol ning imong gibuhat? Oh, nahibaw kong nalipay kay ka nga nakakita ng album sa picture sa mga anak. Busa, may tingali nga suhulan ko nimo. Karon, migawas na yung tinuod. Ikaw ang gustong manintal na ako ug dili ako. Ha? Nganong katawa man ka? Nahibaw ko kung unsay gusto nimong akong isuhol nimo. O yun sino pagkahibaw? Nawa pa man kumusulti. Ingon anak magin mo mga lalaki ba? Kanahan kay mong mupahimos og babay. Nahibaw na kung sinasi mong nauna. Nagtuo kang nga hawak ang pangayon kong suhol nimo. Pwes nasayop ka. Ang akong gustong suhol, mao nga ikay maghikay sa itong paniudto. Kay gikapoy kong ayo ng payag mo. Oh. Ha? Nawa na noon ka. Nagunahon ko kasunaw na ni mo. Oy, ay sapot-sapot ko magluag ka ha. Kay mahilaw niya. Igutom na bago. Maglugaw ko para siguradong dili mahilaw. Nagdagot naman dito. Pero, huwag ka lang mahibaw, Jessa. Nga husto kasi mong nauna ka ron. Sukad pas pag-abot ato sa isla. Nga gusto ko mahawak ni mo. Pero, kinanga ako nagipukan. Aron dili ko di mo mailan.
Maayon na kang muday ka to, Carla. Uy! Nindot man yung katugan ni imong higdaanan. Maayo kay nakaday ka. Aton, mo pauli ka karon. Uy, kay mag-ilis pa ko kay matrabaho ko. Maayo. Pero sa dili pa kang pauli, painit ito nas kusina. Magkalagot kayo sinultihan ni si Andrew. Unahan niyo ko pirmi. Pero sila yung bayan. Nalipay kay kung nga ni ano ko'y daghang retrato ni JR. Giganin di ko litrato. Kada adlaw ni. Kining usa niya ka retrato nga. Gipabudlot yung iyang si model. May nakasuwat sa ubos. Una, pagminal dito ni JR. Nasa'y usan niya ka retrato nga daghang nga siya. Nasa'y suwat sa ubos. Unang paglitog og mama ni JR. Nakalitok nagmama si JR. Mama ang unang po ngayong nasulti. Kaano kung narili ako unang nakabantay sa unang palitok niya og mama. Ayaw pa sige tanong ng plato. Kung magsige ka kila. Nakahilak lang kung naguna-una nga. Nga si Carla pang unang nakabati sa paglitok og unang po nga mama ni JR. Ayaw ka ba ka? Kung mga nakausap ba, sigurado na. Ikayo na magkabati sa unang puong sa mong anak. Ug ngano nakasiguro ka man ana. Oh, mayom ko managna. O saban, nakaluto na ka? Kapoy di ako sa kunlakaw. Naanan nyor. O niya, saban, lamit ng pagkaluto ang noodles. May pagti ko di mo bugal-bugalan. Nanguta na lang. Ayaw na dahil kasuko. Ah, sige, pagsuka na. Anong mga awanta? Mag-ilis na akong t-shirt. Hoy! Kung mag-inis ka, ipaghubo din sa kong atubangan. Ano? Mahadlo ka matindal sa kong lawas? Ngano magid ka, Andrew? Nganong sungugon magid ko nimo? Sungugan ka magid kayo. Aram di ko di mo malintan, Jessa. Oo. Dili bitaw gid malimtan ang binuhatan sa mga buang. Madani hangtod sa kamatayon. Ah, sakit sa ito pagkasultihan na. Magkalagot mangod ka. Tiwas o nag-ilis diha, oy. Una ko maglamesa. Tigdago tigid. Pero klaro kayo. Nalipay siya sa album sa mga picture nga gihimo ni Carla. Pasalamatan gid ako si Carla inig uli na ko. Ay, kapuyang ikauban ni Alex. Uy, kapuya cute. Manang, kaliguan na lang unya nas JR ha. Unya, isuri na kadius gawas. May ika-report na gid ko ni Sir Andrew inig pauli niya. May plano pa gid ay si Alex nga pawion si Jessa. Oh. Hello, Boboy. Unsa na? Tinuod ba? Natultulan na ni mong gibuyan ni Carla. Unsa may nakita mo dito, ha? Bata. Si JR. Nakita mo si JR nga gisuroy sa wanan? Kana. Muna'y labing nindot nga balita nga akong nabati karon. Sige. Magkita ta karon. Kinahanglang makuha na to si JR pagbalik.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!